Dunay usa ka membro sa simbahan na nanghit sa ilang pastor nga dili na daw kuno siya mosimba. Gipungutana siyang pastor kung unsay rason nganong dili na siya mosimba. Atod pa niya dili na daw kuno siya mosimba kay useless na daw kuno gyapon siya simba kaysa matag higayon nga magwali daw ang ilang pastor imbis kay mo-focus unta siya sa pagpaminaw sa giwali sa pastor apan dili siya maka-focus sa pagpaminaw niini tungod kay ang iyang mga kauban nga nanimba inay minaw sa wali sa pastor nagchismis na hinuon sa kilid-kilid. Kunya ang uban pa daw kuno nagsigi og cellphone. Mao to nga giingnan siya sa pastor. Mao lang ang imong rason. Okay. Dili ko mopugong sa imo ha, pero dili po ko moingon nga ayaw na og simba. Pero bago ka mo magbuhat og kanang bugos nga desisyon, na ako'y ipabuhat sa imo ha. Nangutana siya, unsa man na pastor? Pagkuha og baso unya sudli og tubig. Unya pagkahuman balik dire. Tuod man nang siya og baso unya ya kining gisudlan og tubig. Diyon nakabalik na siya dito sa pastor dayon. Gina siya sa pastor lakaw. Tuyok dire sa simbahan tulo ka higayon. Kinahanglan kung unsa kadaghan ka ng tubiga karon dapat unya inigbalik nimo dire. Mao lang yapon ang kadaghan. Dapat dili siya mausik. Mao tong mituman siya sa gipabuhat sa pastor. Mituyok siya katulo ka higayon sa simbahan. Og wala jud siya maglingi-lingi, i-focus jud siya sa iyang agianan. Naginihinay lang jud siya sa paglakaw aron dili jud mausik ang tubig nga nasulod sa baso. Tuod man wala jud ni nausik kay nagamping man siya sa iyang paglakaw nga nagdala ning maong tubig. Unya mibalik na siya sa pastor. Oy, maayo kay wala nayabo o wala nausik ang imong tubig. Nganong wala man na nausik or wala man na nayabo? Nganong wala man na nayabo? Ani tubag siya. Kay ni-focus man ko pagtan-aw sa akong agianan pastor na ginahinay lang ko og lakaw aron dili ko mapandol og maragma, aron dili pud mausik ang tubig nga nasulod sa baso. So gipungutana siya sa pastor, aba kay nakit-an sa palibot nga nagsilpon o nagchismis samtang naglakaw ka? Ni tubag siya nga wala pastor, tungod kay sama sa akong giingon naka-focus ko pagtan-aw sa akong agianan. Kay basin nun yung mapandol ko ug madagma ko ug mayabon hinon tubig nga akong gidala busa miingon ang pastor kaniya ingon ana po na kanang mga lagad ta sa Dios dapat maka-focus jud ngadto kaniya dili ta magtan-aw sa mga atong mga kaubanan sa simbahan kung unsa or giunsa nila pagsimba. Kung maka-focus nang ngadto sa atong langitnong amahan o sa Dios, so dili jud mayabo ang atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios.